Happy Sabbath kaninyong tanan mga kaigsuunan, mga kanunayon nga nagsunod kanato nining atong programa sa takna sa pagtuon. Ang summary sa ato ang Sabbath School lesson o karon nga panahona malipayon kami nga magadiscuss uban kaninyo sa lesson number 10. Ang uluhan sa atong lesson, The Wrath of Elihu. Sa dili pa kita magsugod mga higala, atong dapiton ang presensya sa Ginoo nga magahatag kanatong kaalam ug atong hangyoon si Pastor Danny Palomares sa pagampo. Atong himo ng pagampo. Amahan namo nga nakas mga langit, salamat kayo nga among sugdan na sab ang higayon nga among isumada ang leksyon nining simanaha. Hinaot nga ang kaalam among madawat, among masabtan ang tanan nimong buot ipasabot sa matag usa kanamo. Ug labi na sa tanan amo kini kinabuhian samtang mag-alagad kanimo. Pasilo ang mga sala among itugyan kini sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Higala among kalipay nga makikauban kaninyo dinhi sa takna sa pagtuon ug nalipay kami nga nakadawat og daghan kay nga mga positibo nga mga butang nga inyong naobserbaran nining ato ang programa. Kaning atong programa makita dili lang dinhi sa teritoryo sa South Philippine Union Conference kundi tungod sa availability sa satellite sa GSAT, makita na kini sa lain nga mga nasod dinhi sa ato ang teritoryo sa Asia Pacific. Og malipay ta karon nga uban kang Ma'am Pinky og uban kang Pastor Danny maghatag sila sa ilang mga bulawanon nga mga panghunahuna regarding sa ato nga lesson number 10. Sa balik ta sa uluhan, The Wrath of Elihu. Uy, abi nako mga higala og tulo lang kabuok higala ni Job. Si Eliphaz, si Bildad og si Zophar. Kinsa man ni si Elihu og na ulahi man ni siya, no? Dapit na gani sa chapter 32 ug 33 siya miguwa mga higala ang iyang mga exposition ang iyang mga bulawanon nga mga panghuna-huna migula diri sa chapter 32 ug 33. Si Elihu actually no dili magyud nato piho kung nagdungad ba ni siya abot nila ni Bildad, Zophar og ni Eliphaz. Pero ulahi ang iyang diskurso, ulahi ang iyang participation sa discussion sa pagkaaging siya ang pinakabata sa grupo. Mura-mura pud og Pilipino ning ilahang kultura mga higala, mga kaigsunan nga kung ikaw gani ang pinakabata, kung mahimo ikaw ang pinakaulahi mo sulti. Hilom sa kaniha. Ay sa apil-apil kay istoryanis mga dagko, murag ana ang nahitabo. Muna nga si Elihu, matud pa sa iyang diskurso din nagpakahilom siya for how many days, nagwa siya higisulti, naminaw lang siya, o wa na siya kaagwanta. Muna nga atong leksyon karon, nagpagawas na siya sa iyang kasuko, kay naapod siya mga punto nga gustong ipaabot kang Job og sa iyang mga higala. Gadabo-dabo na dito iyang pagbati kay pauwahi mang dili ta siya. Kaistoryahon na gid kaay siya mga higala. Siguro sa may mga panahon, may mga circumstances itong kinabuhi nga kaistoryahon kay ta pero tungod sa demand sa culture, wala lang siya mo istorya. Gani sa bersikulo 6 nagaingon siya nga nagpaabot siya nga sa wala pa siya mo istorya tungod kay ang tulo ka mga higala ni Job ug apil si Job mga magulang man kaniya. Apan sa diha nga nakita niya nga ang tulo ka mga higala wala na ikasulti, unya wala pud nila makumbinsi si Job, naglagot siya. Unya nag-aligut-gut man iya ang term Ginoo og imo i-translate kinang wrath mga higala mao ginay pulong Kaligut-gut. Duna siya kaligut-gut sa iyang mga higala kay may dili wala sila pulong nga ikakumbinsi kang Job. May kaligut-gut pud siya ni Job mga higala tungod kay di man pud makumbinsi si Job. Og mauna nga nagsugod siya sa iya ang speech nga nagaingon siya nga bata pamangyud ko ninyo, di man ta ko angay nga motudlo ninyo pero angay po ninyo hibaluan nga ang tag-iyas kaalam dili pinaagi sa pangidaray kundi ang Ginoo mo naghatag og kaalam. Og mauna nga paistoryahas ako ninyo kay naa po ko ikasugilon. Mura ni siya og kanang mga Bisaya pud karon ba mo ingon nga una tuod mos duyan pero kuwang-kuwang ang tabyog sa inyong duyan. Mo na giingon ni Elihu. Ako basahon diri pastor ang memory text kay nindot kaayo. Isaiah 55 55 bersikulo 9 nagaingon kay maingon nga ang mga langit hataas kaysa yuta. Mauman ang akong mga dalan labi pang hataas kaysa inyong mga dalan.
ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Kana nga bersikulo nga atong sa luolhon mga higala angay ginato na nga hinumduman pag-ayo tungod kay mauni ang atong usa sa mga i-probe karon nga si Manaha sa ato nga leksyon mahitungod sa side sa Ginoo. Ang tulo ka mga higala nahimo silang miserable comforters. Tilo na. Miserable, mahinaot lang po ko mga higala nga dili ta mahimong mga miserable nga mga comforters nga ang atong pagbisita sa atong mga higala labi na sa mga nalibog o wala makasabot sa dagan sa ilang kinabuhi imbis nga ato silang matagaag paglaom ug mahayag-hayag ang ilaang pagsabot ngadto sa Ginoo mahimo hinoong mangit-ngit ug mamiserable nga mga comforters mga higala ug mo na atong angay nga bantayan mga kaigsuunan no karon ang point of view Pastor Danik ni Iliho unsa may kalainan sa point of view sa iyang tulo ka mga higala ni Job. Actually, dili maglayo ang ilahang point of view, no? Pero ang feeling ni Iliho mga higala nga siya mas maalam aning naguna niya sa duyan. Pero kung imong tanawon ang Job kapitulo 32, naara gihapon siya sa konsepto nga iyahang gi-justify ang mura gihapon siya forger, kuan ba? Forger, no? Mura gihapon siya og as if siya nga representative sa Ginoo, gi-justify niya ang side sa Ginoo according to his understanding of who God is. So muna ang nakita nako nga problema kay Eliho, ang diferensya lang gamay kay nasuko siya sa iyahang mga kauban. Mo lang to'y diferensya ka nila nga ang inyong pagdaog-daog kang Job, grabe ra pud kayo. Pero ang problema ninyo wala pud ninyo na convince si Job, nasuko pud siya apil kay Job kay ang iyahang gikasukan nganong si Job wala mo angkon nga siya nakasala sumala sa pareha gyud sila og konsepto sumala sa iyang gihunahuna. Tinuod na gipadayag dinhi sa Job kapitulo 33 mga higala nga iya ang gibalik ang pinulungan ni Job nga nagaingon siya sa bersikulo 8 nga ako man dungog sa akong igdulungog nga ikaw gyud nagaingon ani nga I am pure and without sin. Wala kay sala. Mo nang miingon din siya dinhi sa bersikulo 12 nga sultian kanako niining tungura sa imong pinulungan wala gyud ka mainsakto. So iyang giingnan si Job nga Job tuo na lang namo sa among naobserbaran ang Ginoo hustisya, ang Ginoo maayo, ang Ginoo balaan. Kita hinimo ra maglapok. Kay miabot man na sa imo naagyo kay sala. Mo insister magud ka nga wala kay sala. Kana wa mi malipay nimo, kana nasayop ka mao na hunahuna nila. Actually ang point of view ni Eliho, kuang kayo ba kanang lantip kay ba kung sa mga sakto nga mga Bisaya. Kay ngano man una iyang gipadayag nga matarong ang Dios, which is correct. Ikaduha, iyang gipadayag nga kung unsay gibuhat sa Dios ngadto sa tao, isip lang na nga bayad niya sa gihimo sa tao. Ug that is correct. Mo ka sa pinadayag, no? Nagingon dito nga ang Dios magadala og ganti sumala sa atong mga binuhatan, no? In that particular statement, correct si Eliho. Ingon pag yun niya nagdugang pag yun si Eliho nga dili na balit aron sa Ginoo ang hustisya. Tinuod na. Unya, actually, ang hunahuna ni Eliho mga higala sa gikaingon na sa unahan, pare-pareha hunahuna, wala man pud siya moingon nga ang iyang gikalagutan ni Job kanang mo insister si Job nga wala siya makasala. Ang iya na lang untang gusto magud kang Job nga ayaw na lagpalag din ha, dawata na lang na ana ba. Kaingon man gud siya nga ako kang sultian karon nga ang Ginoo mas labaw pa kaysa tao. God is greater than man. Why do you complain to Him? So, mauna nga, ikaw, Job, ayaw na lang pag, di bagog ka mauwaw nga, ikaw, hinimo naglapok, tao rata, pariha rata, limitado ra ang atong pagpuyo. Nga nung magkumplin-kumplin, makasa Ginoo, kinasama ka nga magkumplin-kumplin. Dawata na lang na kung sa imong dawat, kung sa'y naani mo karon ay napagpalag din ha, kay nakasala lagi ka. Pastor, sa ako nasabtan sa atong previous nga mga pagtuon,
ang gihimo ni Job, mura nga nagmahay siya, nga naktaw sa niyo tayo, sakiton man lang siya. Kaya wa man siya katakos nga magmahay, mag-complain sa Ginoo. Unya, Tinuod na, ma'am, oh. Sa human perspective, sakto ang gihimo ni Elihu nga reaksyon. Ngano nga, kanang ang iya bitawng reaksyon ni Job nga nag-pretend siya o nag-consider siya siyang kaugalingon nga sinless. Sa akong una-una, sakto man po si Job, kay ngano, gi-affirm ko na sa Ginoo dito sa katubangan ni Satanas. Tinuod. Pero wala man kabalo si Job, ana. Wala siya kahibalo. Mo lagi, pero sa iya kibali, kasi nahibaw sa iyong kagalingon, nganong ingon man ko nga, dako daghang sala, nga wagod po dahil sa kasala. Tinuod lagi, mo nang nalibog si Job kay wa man makiglali si Job sa iyang mga higala mahitungod sa ilang posisyon. Kay iya man gidawat nga ang Ginoo maayo, hustisya, maalam, balaan ug kanang uban pang mga butang. Ang ako lang ikalibugan ug kang Job pa ba? Ang ako lang ikalibugan nga nganong gaantos mo kuning sa akong hunahuna man ko kasala. Nganong niing-ani man O ko. kana natural, Di ba pero wa siya mingon mo complain sa Ginoo nga Oo. Ginoo nganong imo kong wala man. Pasabta lang ko Ginoo kay ngano unsa ra gud ko. Diba atong mga review sa una nga unsa ra gud ko, unsa ra gud ang tao nganong imo man gitagaag pagtagad. Ana siya. Nganong imong pamanggi kong gihilabtan nga gamay ra man kaayo mi. Unya nalibog na hinuon ko. Actually, ang gisulti ni Elihu, base na sa iyang pagsabot sa Dios, no? Actually, sa ato karon nakahimtay ingon ani gihapon. Kung unsa ang atong pagsabot sa Dios ug kinsa siya, mao po na ang atong pagsulti ngadto sa mga tao. Correct, oh. Sa kahimtang ni Elihu ug sa iyang mga kaubanan, pareha sila og pagtan-aw sa Dios. Ang Dios hustisya, ang Dios makibalaod. Bantayan na to ni ha. Ang Dios hustisya, ang Dios makibalaod. Nalimtan nila on the other side nga ang Dios gugma, ang Dios grasya. Unta sa presentasyon ni Elihu ug sa iyang mga kauban, it should be balance. Nga ang Dios balaod, ang Dios hustisya, pero ang Dios grasya, ang Dios gugma, nga alang kang Job, pwede nga pwede gani makiglantugi siya sa Dios. Kay nga naman, sa rason nga ang Dios gugma pod, ang Dios grasya. It is healthy para nako ingon nga Kristohanon sa akong pagsabot sa akong Dios. It is healthy for me nga gusto makiglantugi ko sa akong Dios nga naman. Naman may personal nga relasyon. Unya grasya man siya. Gugma man siya. Dili na lang gid ko makiglantugi niya nga grasya man siya, gugma man siya. But I respect him being a God of justice and a righteous God. So kung nasabtan utan ni Elihu ang balance nga personality sa Dios, ang pagsulti utan niya nga to kang Job, mayngon siya, Job, we sympathize with you. Kaya nga naman, Ningunana ka. naingon-ana ka, pwede ka makiglantugi sa Ginoo sa iyahang personality nga gugma siya o grasya. Pero pastor, ang ako pangutana, sa ilang pagkukabildo, ba ka nasulod ba sa ilang pangunahuna nga ang naghatag ni Job og pagsulay ang yawa? Wala na siya. Wala. Mao ni mga higala nga angay ginatong bantayan pag-ayo kon mohimo da itang theology kaysa sumala sa explanation nato karon nato nakatunan, you are what you think about God. So, Kaysa mao na. ako kung nga hubad-hubad ani murag ang karakter sa story, ang main karakter sa story, si Job ug ang Ginoo gini ang mga higala. Murag wala gid sila background way hanaw nga ni adi ay Satanas nga interesado pod ani ni Job. Murag wala ba mo na nga disbintaha ni Job. Kana ma'am atong sundo na nga panghuna-huna. Kanang niya day Satanas no kay ang atong leksyon naghisgot mangud mga higala nga they were trying to understand in human understanding sa theology of sin and suffering. Kani ba? Pastor Palomares, mahitungod aning pag-antos nga gusto nila nga masabtan, doon na sila rational nga explanation unta nga makabot ba base sa ilang kuan ngano man murabag ilabang gimapa-mapa, they were trying to figure out og unsa ning niya, pero ang ato ding leksyon naghisgot nga about the irrationality of sin. Mga kaigsuuna, no? Kung wala Wednesday. makasabot sila si Job ug ang iyang mga higala, mahitungod sa participation sa dautan, no? og sa sala, no? Niadto nga kaagi. Sa atong mga kaadlawan, nag-ingon si Sister White,
dili gihapon ta makasabot 100%. Posible nga moingon ta nga naay pagsulay. Ang nahitabo kang Hob nahimong reference nato. Nahimo nato siya nga case study. Nga kung naatay mga pagsulay nga maabot sa tong kinabuhi, moingon ta nga naay participation ang dautan ni ini. Naay great controversy nga nagakahitabo. Pero sultian ta kahigala, bisan pag naa na ta niya na nga referensya, the presence of evil in our world is so dynamic. Buti pasabot nga ang nahitabo kang Hob, mauna to siya, nanatay pattern. Pero dili na tanan, masabtan nato kung kita personal ang mahitabuan sa mga pagsulay. Bisan human ni ining atong diskusyon mga higala, masabtan man nato ang mga lain-lain nga mga anggulo sa kinabuhi ni Hob. Pero nakasiguro gyud ko mga higala nga kung ikaw na po maabtan ka sa mga panahon nga ikaw nuday mga pag-antos ug mga mga pagsulay mga higala. Mangutana ra gihapon. Maurag gihapon nga pangutana, maurag gihapon nga kalibog ang moabot nimo. Naay gisulti din mga kahigalaan ang great controversy sinulat ni Ellen White, nagaingon siya, sin is an intruder, no? Nagaingon siya, it is impossible to explain the origin of sin so as to give a reason for its existence. Sin is an intruder for whose presence no reason can be given. It is mysterious, unaccountable. To excuse it is to defend it. Could excuse for it be found or cause be shown for its existence, it would cease to be seen. Misteryoso. So sa ato pa, mga kung higala. maka-explicar ta, it would cease to be seen. Murag, matugkad na nato ang sala. Mao na, murag irrational gid kay sa mga higala. Mig kalit lanig ka kana kung himuhuna-hunaon nga misteryoso kay miguwa gikas kasing-kasing sa usa ka hingpit nga manulunda. Miguwa, no? Ang manifestation manggod sa ang ato manggod karon nga kahimtang mao ni naibuutan kay nga tawo gaantos. Misteryo man na. Kay kung tanaw nimo ang rational nga explanation, ang suhol sa sala kamatayon. Ang sala na ay consequence nga iyang kaugalingon. Mo nay rational explanation. Ang irrational explanation mao ni, why do bad things happen to good people? Mo na diha ang nakapa-irrational. Dili magina nimo malikayan, naibata gamay, inosente. Wa gyud si hanaw kun unsay delikado, hinglabang sa kalsada, naligsan. Unsa mo na sa pag-explain? Dili nimo na siya ma-explain. No? Ang ato lang din nga ang presensya sa sala naghatag ni siya og kalibog sa mga tao, naghatag nig basuni, kasakit sa kasing-kasing sa Ginoo. But fortunately, no, ang silver lining mao ni kining tanan didto ra gyud nato ni masabdan in line with the shadow of the cross. But ipasabot nga ang cross nga nag-explain ini maghatag nato og detalye sumala ra pud sa mag-grab sa atong pangunahuna ingon nga mga tao. Pero speaking kung 100% ato bagiding masabtan, the answer is no. Sa akong kuan, Pastor, tinuod mo na, Pastor, kung wala tay background karon sama sa atong nasabtan, pinaagi sa balang kasulatan, Ginoo gyud ang atong pasanginlantanan ba? Which is unfair. Kasa sukad, ang basis kod sa paghimo sa tao, pinaagi sa gugba sa Ginoo nga, gihibo niya ning tanan. And because of that word, mas makaingon ko nga, the word love itself is a mystery word. Kay, bisan pa niya nang gugmaha, gihimo niya ning manulon daw nga sa atong natun-an pinangis balang kasulatan nga mao is tinubdan sa sala nga nagbungag kamatayon. Ang Ginoo makaingon nganong wala man patya sa Ginoo diha dayon si Satanas nga mao naman lang ni hinungdan nga naibalatian aninyo taa. Didto pa unta sa unset ana. Pero sumala pa sa atong nabasahan nga tabang sa balang espiritu nga kung gipatay pa sa Ginoo si Satanas nga mao is tinubdan sa sala. Klaro namang gid kasi tinubdan kay wa man although gihimo sa Ginoo si Satanas pero ang sala wala himoa sa Ginoo para kang Satanas. Siya mismo mo nagdevelop ana. Tinuod. Oh. So kanang bahay na pastor ba kung wala pa ning atong kaybaluron sa balang kasulatan makainggit nga unfair ang Ginoo. But because there is another power which is stronger, or what we call stronger, a personality which is stronger than humankind.
Wala gid tayo kay ilalom na ta aning planeta kalibutan nga atong gipuy-an nga dinhi pud gitambog ang kaaway. Tinuod na mga higala. Mauna nga sa atong leksyon karon sa Huwebes, nag-iuluhan na siya og the challenge of faith. Challenge tungod kay ato mang taliwala na ning kanabang dili kay tataw giingon man na dinhi sa 1 Corinthians chapter 13 verse 12 mga higala nga we look at a glass darkly. Ngit-ngit ba na og sa New International Version, now we see but a poor reflection as in a mirror. Kana bang dili hanap-hanap manggod mga higala kay didto ra manggod sa langit nung puloy-anan panahon nga moadto na ta didto ra man ginato makutlo ang kinatibuk-an nga salabutan pagsabot nato ba sa mga sirkumstansya nga atong giagian karon din nato masabtan mga higala. Ang requirement karon pastor actually humble faith, no? Mauna. Kinahanglan ta og kanang Pagtuo nga unsa ning pagbisya ni bugos humble nga na mapainobsanon mapainobsanon nga pagtuo pagtuo. Kanang ngadto sa pagtuo Ginoo. mga dili lang ta magpangutana kaayo, magtuo lang gyud ta. Kay para nako puno, this what makes eternity so interesting. Kay pananglitan, Absolutely. pananglitan na tubag na nato ang tanang pangutana atong dinhi. Moingon na lang ko nga dinhi na lang ko kutob. Okay. Kamo na lang adto dito kay anyway wa na may there's no excitement at all. Wala na motivation. Wala na para nako wala na challenge, no. Pero nalipay ko ani atong leksyon karon nga gitudloan ta makaisunan nga naagi mga items of salvation nga di nato masabtan. Naay items of our experiences ingon nga mga Kristohanon nga dili nato masabtan. Humbly enough ako na isang gidawat. Giganahan ko ana kay ngano man. That makes me long for heaven. Amen. Oh, Tinuod mga higala, ang the part nga dili nato masabtan mao man ang mga sirkumstansya nga nanghitabo sa atong kinabuhi. But the part nga fixed o kanang permanent nga dili gyud mausab ang kinaiya sa Ginoo. Okay, that's Ang iya ang attribute, no? Mao na nga sa sumpay sa imong gisulti Pastor Danny nga di na lang kaita sige pagpangutana kung nakailag ka nga ang Ginoo gugma bisan og walay klaro ang imong kaugmaon mo di man gyud ko kasiguro ni kung sa mahitabo nako ani pero kung nakaila ka nga ang Ginoo mo provide nakaila ka ang Ginoo matinud-anon sa iyang gisaad kung nakaila ka ang Ginoo mohimo og imposible gikan mohimo og mga posible sa imposible nga butang kana imo na lang gunitan mga higala mao ta nang gitawa og challenge of faith kay di pa man imo na karon dayon di naman na pagtuo kung imo nasabtan og nakita karon mga higala pero kung imo makita o imo nang tuuhan dahil makita nimo sa unahan layo pa gikan karon mga higala mao na ang humble faith nga imong magunitan nga salig lang tani bahalag wata kay balo sa unahan basta kay ato pa. ang Ginoo ra gyud atong gisaligan. Pagtuo nga dili mapalit. Mubitaw na gitawag og hope. Pagtuo may labot na siya sa ang atong paglaom, may labot na siya sa atong pagtuo. Kay kindi siyang pagtuo god murag mao na siya ugat ug sa kuan pa mao na pinakailalom sa kinaugatan nga magdala nato anang paglaom sa kinabuhi dayon. Mga higala nasayod mi nga ang panahon inyong gibati tingali nga kulang kaayo. Sama nga among gibati nga kulang kaayo mga higala kay gusto pa gid unta mi nga makikauban kaninyo o makikauban sa among tulo nga maghimog diskusyon niining ato nga lesson pag miabot naman ang panahon mga higala adunay usa ka musical rendition ang giandam sa ato ang takna sa pagtuon alang kanatong tanan. Down the Via Dolorosa in Jerusalem the day the soldiers tried to clear the narrow street, but the crowd burst in to see this man condemned to die on Calvary. He was bleeding from a beating, there were stripes upon his back, and he wore a crown of thorns upon his head. And
for his death. Down the Via Dolorosa, all the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But it chose to walk that road out of his love. Daghan kayong salamat, Amahan, nga ikaw nagapahulam sa imong kaalam nga langit nun, pinaagi sa imong balaan nga pulong ug sa imong balaang espiritu nalamdagan ang among salabutan. Tabangi kami, Ginoo, nga magpabilin kaming matinud-anon nga nagasalig kanimo, taliwala sa mga butang nga nakapalibog kanamo, tungod kay nakaila kami nga ikaw ang Dios sa gugma, ug ikaw ang Dios nga nagapabilin nga matinud-anon hangtod karon. Salamat sa pagtubag sa among pag-ampo amo kaning pagadawaton ang tanan. Sa ngalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen. Slaviat Pasua Jesús, mas la gente se acercaba para ver al que llamaba aquella cruz. Por la vía dolorosa, que es la vía del dolor, como vino Cristo, mi Señor. Y fue en quien quiso Él, por su amor, por ti, por mí, por la vía dolorosa al Calvario y a morir. The blood that would cleanse the souls of all men, make its way through the heart of Jerusalem. Down the Via Dolorosa, called the way of suffering, like a lamb came the Messiah, Christ the King. But it chose to walk that road out of his love for you and me. Down the Via Dolorosa, all the way to If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Aduna ka ba'y buot masayran sa kinabuhi? Aduna ba'y kagawasan sa sala o kasakit? May paglaong pa ba ang mga minatay? Unsa ba'y padulngan sa kalibutan? Mga higala, ipangutana kay pastor. Ipadala ang imong mga pangutana ug tubagon ni pastor gamit ang Biblia. Pangutana Pastor, usa ka serbisyong gidalit kaninyo gikan sa Hope Channel.